Nakaapit man ang anak ta itimula na anatang lakay. Ewan nga raw. Adaw, tinapit na ita. Ta nalawa pa, di minulaan na itinatag. Wen nga raw, kansan laday ta, nakachamba itinangin na presyo. Ewan na bakit. Manayunan manayin turnong nan. Gumatang met ko maiti baro akawas kin sapatos na. Iduldulin na mulatan ti kwartana. Ibagbagak may, ngam agornong kanu ti kayat na, di na kayat ti aggastos. Ayan yan. Sobra mati kinaimped yan akta. Agururnong kanaw iti pangasawa na. Awan pa'y nobya na. Kasano ko maamang asawa ngay. Kuna namat nga dayam amo na kadatanubya na. Diyak amo ano agpaypaysaw. Sino nga tangay? Nagagit mo ilang nga takas kang kuwa na. Agdinamag dito'y lugar tayaw, ti kinagagat ni Ronnie nga arakta. Bakay, iso masapul ang nagagat mo ti maasawa na. Iuwi na, tapdo ag tinulong dangag trabaho. Sapay kumaa, tapiliyon na anaimbag ti agbalen nga asawa na. Nawadwad man ang tinaglakwam iti mulam anatang anak kaw. Gubatang kamot iti kagawaam Pasig adaan dagiti kagawaam. Naruno ta iti tsinelas mau. Jay butas mau, nagdaan una yan. Kanay, abot-abot amin ang abadom. Baybayan nyo dagita nanang. Tani, your ornongak ti pangasawak. Kanuad dan ton asawak. Ay, pag negosyo minto ti ornong kaw. Awan pa'y manubiam. Di wala mo ananang. Maklaat kay tao. No adda isang put ko abalasang dito'y balay. Nanang! Tatang! Iso ni Adela. Nobyak. Hello, Nana. Tata, naimbag nga oras yun. Ay, kasta magbalasang kaw. Pasensya kan dito'y balay, may tabasit laang. Ay, nabayag ka dahil nga gayan ayat kayaw. Una nanang. Makalawasan. Anya, makalawas laan. Nabayagan ti kastakan karunay. Nabiit pa'y day ta makalawas. Saan nabali nanang? Tasigod anasingpot ni Adela. Managbabain pa'y. Nauma babae. Kat, anya nga iti plano yaw. Kay kasar ko na tinubiyak nanang. Di ka nagaway Adela. Agnaid kan dito'y balay may. Sana bali tayo kasar kan iti mabiit. Kababain samot kada nanang kantatang muroni. Awan ti rumbang apagbainam kadakwada. Tatanggap da kang agbalin na manugang. Sapay kumaata kastang agpayso. Kun sapay kumata di kan tupulos agbaliw kanyak. Santo Apulaos, Adela. Nga uraan niya apay ti maduktalam to nga ugalik. Wen, promise ko kang kadayta. Ngamen, ay ayatin ka unay-unay. Ay, makadlawa ka talagang bakit. Apay ngay asika akanayon ti agin inaw iti panganan tayaw. Shh! Ay tanghiwat mo lakay. Ang mga numangag na ka ni Adela. Ay, sana mabalin ti kastaw. Manipod nagnaeday ta nga Adela dito'y balay. Diyak pa'y pulos nakita naginaw. Wano nagpunas la kuma iti lamisaan. Ultimo agwalis di na maramay. Ay kabaybay amlata Ang mga numabain nga agunay-gunay dito'y balay. Oh, sadot ki day agbalin ang manugang ta. Nukasanaw ti kinagagat dyan at ta. Ison sama ti kinasadot tagbalin nga asawa na. Mabain la siguro. Agulimakan, tamagan numangag na ka ni Adela. Mabainan. Nay, Runay. Apay ngay asikataglablaba iti kawas tinubya. Tatang. Mabain ni Adela nga aglaba. Saan ka no komportabling agtrabaho dito'y balay? Iti ko namkiday talaga asadot ginubyam. Ay, sinaan mo da jay. Saan na may bagay keng ka? Nagagat ka. Iso aday padam ang nagagat ti asawaam. Saan aday nakasadsadaw? Ni Adela ti ay ayatek tatang. Iso ti kalaysak. Awan mo't madingar aramidan ni Adela.
Apay asaan akayat ni tatang agbalin ang manugang, nanang. Ay, pasensya kan iti daytoy nga ibaga ka nakaw. Nga maawatak ni tatang mo. No apay akas jay ti ibagbaga na. Sayang nga men ti kinagagat mo. No sadot ma ti matumpungam nga asawaan. Nagsadot mo nga mintinubyam anak ko. Ultimo agin now di na maaramid. Uno agwalis la kumamay. Ah, Kan imbes asikat ilabaan na. Tas si kama nga ron trabaho. Saan may tailabaan pay lang no sumangpet ka nga agapoy di garden mo. managbabain nga rod ni Adila ha. Wan, managbabain no managbabain. Ngampod no asa daot. Dayjay la atitindong ako ko natiin into na rin na. Agsusukat ti cutics na. Sadot no so daw. Gumagat to ano ang asawa kami. Ah, Una nang, nga ta? wan, isurok to tapno gumagait. Basta ay ayatok ni Adila. Ikasar ko ni ti mabait. Ay, awanan. Nalpasan ti kasar bakit. Ay, nakamanugang tan iti sadot. Ala, bye-bye amon. Naku naman ti anak ta nga isuro na nga agtrabaho ti asawa na tapno gumagay. Aham! Awan lang mo kon. Ay, idandanagak dyan nakta. Nagagat ni Ronay. Adapay urnong na. Ay na, amangan numapanla iti awan kaes-es kan na ti kwarta dyan nakta. Saan mat siguro, lakay? Ay, bakit? Mangantan. Darasan. Nay, nagsapa pa lang. Alas 5 lang iti malam. Ay, mangantakit din ta nakaluto akon. Ah, Mabisin akon. Mayat ka no, no nasa apat ti pangrabay. Malaw may kaan. Tanay nakagawa akon. Daytoy pa. Ibusam day ta. Ibusam amin ngayon na po kun sida. Di tagibat bati iti o basay. ay, anya, apay ngay. Anya ngay, ti kanandagi dya agasawa. Pak! Makamuma di manugang tangagluto iti kanenda. Nagswerte ta mailutlutuan akanayon dya sa dut amanugang mau. Ultimo aglutaw, di na maramay. Ay, naku na ni Runay, ama nagbabain dya asawa na. Mabain nga gunay-gunay dito'y balay. Bain-bain nga. Awang ka babain na. Tadi na mo titumulong iti trabaho dito'y balay. Pambar na ladayay. Tapno di da awagan iti sa daot. Adila bakit? Huy, agring ka. Agring ka, Adila. Ni, handa ka magayam, Ronnie. Naiturog ko magayam. Malaman, sumip nga tayo. Di ka pa'y nakalutaw. Ah, apay, saan na nagluto ni Nanang? Awan na lutaw. Yung kaglutong bakit, tani? Mabisinak. Si kanat agluto, tani kaririing ko. Madinagig makadagos iti danom. Anya? Ala, agmurmuray ka nga ro din. Agluto ak itiin na pa Tas sikat agluto iti masida no madamdama. Ay, si kan alakay. Nasakit nga minti bagbagik. Masadsad utak a bumangon. Ala, agid-idda ka pa lang nga ro da. Siya kunti makaamong agluto. Nay, apay nga asikat agluluto runay. Ay, ringam di asawam, tayo suti paglutuan. Madi nga ro ti bagbagi na tatang. Ay, pambar na laday ta. Unay mutikastan. Nabambanog ka naggapoy di talon. Sikapay taglutaw. Da kayo man kidi tatang. Apay, di kayo naglutaw. Ha? Da kayo ti adda dito'y balay ngam di kayo nagluto. Ay, nalpas kam ananganan. Talaga ngayon gagarak ti nagluto iti baset. Tapno agluto ko mati asawam. Ngam di mo ilatag trabaho. Anya klase ti asawa ti kasta. Gustong tatang. No diyo kayat ni Adela ang manugang, saan laang? Pumanaw kami laangan dito'y balay, tapno di da kang pakibipyangan. Nagkasar kam nga ro din. Diyo pa ilang maawat ang manugang? Ay, saan nakasta ti kayat ko asawan. Bagbagam kami di asawam. Awan na, no pampanuy-nuyam. Kaasi kalaan. Basta pumanaw kami. Sumapul kami, iti sa bali apag naudan may.
Ay, nadlaw ko ni di pa'y laang Ronnie. Adidak kayat nga agbalin ang manugang da. Iso anasaya at mo ta na panunot mo ti papanaw ta dito'y balayo. Wayne, sumapultan iti pagnaadan ta, Adela. Agabang tan no iso. Pagabangan ta kumangay. Awan sa magpapaabang iti balay dito'y lugaryo. Agawid talangan ay di balay. Okay lang ata kanina nang mau. Kaya nakidi pa'y atap na dakadwada iti balay. At dan sa mo nagiti kakabsat mo di balayaw. Imbag ano, manugot da. Mainayon ta nga agnaad ijay. Wan, ay na, ayos lang kadakwada. Awan problema. Kaya't dakit di pa'y siyak ti makaam mo kadakwada. Kay, kasanaw dagiti mulam anatag no panawa mon anak kaw. Umayak mat iti inal daw. Tadda mo motor ka nanang. May sa oras mo ila biyahe. Manipod dito'y aging gaiji lugar da Adela. Ala makaammo kayo nga road. Sapay la ko mga road ta saan nga agsaksakit tinakam yu kada kamay. Saan na kayo apapapanawan anak kaw? Pasensya kan. Lumaka sa unitatang yu iti saan anasaya at nukwa. Maasyan gamin ka. Mababad no ka Gusto nga. day tan nanang. Di yun ulit-ulitin abaliksin day ta. Madi nga mintirik na. Tanakadkadlaw adiyo kayat ni Adela para kanya. Iso pumanaw kami langin. Ay na! Ay na, welcome ka dito'y balay. May barok. Ay, pasensya ka na. Ta medyo adu kami dito'y balay. Sakit ditagkid daw iti pasensya nanang. Ta mainayon kami ang makipagnaad kada kayaw. Ay na, may mayat niya daw nga kakabalay. Ta naragragsak, barok. Ay, Wayne. Da, magkuha ka na yun ka no at sumamba ka iti mulam maanatang. Agpaiso, aya. Ha? Kwa, saan unay nanang? Pahambay ka pa ilaan. Damag ko nga ron nga ado ka no turnong yaw. Nagagat ka kanungamin ka. Ay, pampanunutan mi nga rod ka ni Adela. No, anya ti business, arugyan may. Tapno ada ko mapakakumikuman ni Adela. Ay na, awan latam mo kon ronay. Adasan sa dyan ako. Iso sigurado, mabaybayan na ti business yon no anyaman day ta. Kano nagrawat iti turog dyan ako. Apay di mo nadlaw day ta. Nadlaw ko mga rod nanang. Ngam, ayos la kanya. May mayatan ti kasta. Sana kas iti dadumang asawa dita. Kanayon da rumor iti balay da. Tapno mapanda makimarmarites. Wan matkit di Ang amam. Napigsa taglako-lako iti merienda ditoy. Taado ti babalay. Kan igid ti kalsada ti balay may. Mabalin taglako iti merienda dita sa hangot ti balay. No kaya mo siya kung taglakaw. Ikan iti pagpuunak. Tasyak ti makaamaw. Paadwag ti kwartam. Kat adakan ka ano anya ti desisyon mo. Basta siyak. Diyak lamasangot ang lako-lako. No kasta, ninanang nga rodin ti paglakon ta. Ison ti pang tedak iti pagpuunan. Makamu ka aron eh. Sikat ag desisyon iti dayta. Manong Rooney, pautangan na mampay. Awan paggatang ko iti gatas ti anak ko. Ay, manuti utangam ipagdora. Uray 2,000 laeng. Bayadak to no makasapol iti trabaho ti asawa. Di mo lang aminan makastrak iti trabaho na. Sige. Mabit lang ipag. Ikanak ko maiti igatang ko iti lamisaan kan tugaw runay. Kasapulan nga mindagitan aglako ak iti merienda. Kan gumatang ako maiti tangke kan bernera paglutuan. Ha? Ay, manupay nga iti kasapulan yun, nanang. Oray Gismil siguro, mabalinan. Ha? Ay, ala nga ron. Ikang kay tayo ton madamdama. Ay napasensya ka na. Sana balay. Tano agboom ti business tayo. Ag triple ti kwarta apagpuunam. Napigsa ti kasta business dito tado ti tao.
Kun, dalan dito'y sango ti balay, may. Talong aldawon adi nagawawid ni nanang Napanan na ngay, bakit? Diyak mo Kas na day dyan o da kwartana. Marmara po kaw dito'y balay. Ha? Inikam sa mga mini ti kwartanan. Uy, ngam tayo pagpuunan na dayjay. Kundi mawat iti paggatang iti lamisaan, kun paglutuan, kas kada tugtugaw. Ay, sumot lang ang ukaw man ni nanang Tainik ka magayang iti kwarta na manong Ronnie. Ah? No kasta, saan lata nagbalbaliw ni nanang, Dura? Ay na, pulos ngawan nagbaliwan na. Basta da kwarta na, mapanagsugal adagos. Sapay kanayon ang maabak. Di mo mo't imbagbaga kas tagahan ti aramid ni nanang, Adela. Tiyamo ka ka nagbaliwan. Ngamsaan mo gayam. Ay wan, nayunak man ta inutang ko kan kamayaw. Tani, awan man gatas dagiti babasit nga anak kon. Pasensya kan Ibagam man mga minidya asawam tagtrabaho. Ibagbagak mo. Ngam, kada ka no urayan na nga awag. Barang ano maawatan. Ala, Ronnie. Ay, pasensya ka na kadagiti kakabsat ko. Si kaamin ang ti pagdawatan da. Okay lang, Adela. Awan problema. Ay na, pasensyakan, Barok. Napukaw ko ti kwarta nga inted mo pagpunak ko may ti business. Ay, nakapukawan na kay nanang. Ay, diya ka mo man. Ngamdakkel ti atap ko naragrag ko iti tricycle. Kat pinidult damutan. Anya? Sana balay. Sukatakto no makabrod ni Dora nga anak ko. No kasta, agabrod ni ipagdura? Wan, Ronay. Ijay Japan ti papanan na. Alan manang. Tulungan nak ngagpakaasi ka nila kay mo. Tapara matlaang kada tayo amin dahito apa nagabrood ko. Wan mat ngamin, Adela. Tulungam ni Dora makautang iti asawam. Tapno maka-flight mutten. Tano addan to ni Jabrod. Day tanto umam ngagdawat iti kwarta. Kaano ngay abayadam, Dora? Katinto nagsweldo ako ni abroad Da kayon to ti kaunaan ang makaigam iti sweldo. Alang aruda. Kasaritak di asawak. Maudin day dya kwarta, Adela. Nuited kaw, awanin urnong ta. Nasurok a 100k amin day jay. Saan na bale, tasukatan nanto. Pasensyakan la kay dakkel ngamin di kasapulan na nga agabrod. Masyanak ngamin kadagiti ka pamilya. Langaro da. Ay-ayatin ka. Isa, no anya tibilin mo. Matungpal, bakit? Nanang! Ayan yaw! Nanang! Nay, apa yan? Anyat sangita masimang padura. Adda ni nanang iti kusina. Ay na bayaw! Ay na! Awanan! Napukaw na kaslasok tay kwarta nga impabulod mo kanya! Apa nga ipag? Pega recruiter dyan ang recruit kanya! Anya? Rone, pangaasim di mo pwersahan na singiran da Dora. Tadi namot inggagara ti amin. Kan amumot nga awan makukwartada. So di mo kumapwersahan na singiran, Agsublitan iji balay, Adela. Maibos ti kwartata ditoy. Naibos pa ikit din Ni, nasakit sama tinakam mo at tumulong. Ibagam laang Saan? Ang masayangan lang amin iti urnong ko. Nabayag nga urnong ko dahi jay. Nagpukaw lang kaslawan anyaman na. Agawit ta pa ilay iji balay. Ay man, Jack. Jack kaya tagna di jabalay yo. Jack kaya takabalay dagiti man nakibiyang adatakkel mo. Nang runa di amam. Manola abulan aditay nagkikita. Tadi ka matan dumagdagas dito'y balay. Ngam, nagdakkel matan tinagbaliwan ti bagim anak kaw. Nay, apay, anyat nagbaliwan ti bagik nana? Imres ka anak kaw. Ay, day kaunay agtip-tipid iti makan.
Gumatang kamot ay itinaimas asidam. Adama kwarta mapaggatang mau. Ay, kasano adi kumutaong kay maparparigat iti trabaho. No aga po iti talon. Ang biyahe pala iti may sa oras aging ga iti balayda. Sa inton sumangpait, iso pala siguro ti agluto iti kanenda. Jay asawam nga ay. Di nakatulungan. Uno jay katugangam. Kan dagiti kakabsat ni bakit mau. Ado kayo umat nga kakabalay ijay. Di na matulunganan. Tulungan tak nanang. Ay, agipatakder kay ngaminan iti balayaw dito'y lugar tayaw. Kada maurnong mau. Nay. Kanyat sangitam ngay anak kaw. Awan urnong ka nanang. Naikisapa na. Ha? Napanan nga iti urnong yaw. Awan nga rubin tatang. Basta naikisapay. Pautangan dak pa'y mangkiditi pagbalay may. Adan sa kwartayaw. Kaya't kung ti pumanaw iji lugar dadila. Ipanaw ko ti asawa ki Jay. Hulda pergayam ti pamilya ti asawak. Inala dami na kwartak. Winaldas na ti kwartak. Anya! Ay, day tangaming kay, tadi mo pinilpili ti inasawam. Sadut lang arudan. Rupat kwarta pa'y gayam ti pamilya na. Un nga ron tata. Ang mawanan ti maramida. Tayong kasar ko ni Adila. Iso adida konsiderain. Ano sa kati sadut nga asawa. Tay ayatak mangarod na nang tatang. Nagatil to'y agong ko Kudkudak man. Hey, anya kamatan. Anda kay ti sango ti panganan. Kumanudkod ka di tagong mo, Esmeralda. Nagatil nga ron mait bakit. Sapay ito o nagtayan tinagatil. Kudkudak man pa'y. Hey, madamdamakan nga agkod-kod. Mangantapay mo't Ay, sige nga raw. Agkamuta kaon. Ay, agalak man pa iti sidak. Kun agsabawak man. Ay, ala, mangang kalata ka din. Di ka sumanaw. Ay na. Ay, apay ayamot alapdan nagngagsaw pasita. O minumak man pa'y. Tamakain inumak. Ay, agigupak Ay. man pa iti sabaw. Ay nagimasahin. Ay, agsili akman. Ay, Nagimas. Ano man ang timakan ko no kastoy laang. Natang man pa'y. Ay, agsubo akmanan iti napaw. ay, No. hey, just came Ay, na iti nga asawa. Di ka sila natangkot. Mangmangan lang arutan sa upay lasaw. Kurang sa linay na bakay. Ay, no. No anawaag, agungot mat. Ay, no. Ay, Sanap ka na. siyak sa latikas to ti asawa na. Ay, no. Non-stop ti pa nagsasauna. Nagatil man. Saan nga agsarsargang? Agdigo sa kaon bakay. Tinak agtrabahon. Ay, kinagdigos ka lata. Ala kong titwalya. Anda ni Jeban nyo tay shampoo kan sabon na ginatang ko. Nasayaat nga raw. Sa paag ti mapanagtrabaho. Tapno makaduak iti tape. Agchinila sa kaon. Isuot kaon. Una agtukan ni gate. Hinda ko ni Jebanyaw. Ay tay brief ko gayam bakit. Nalipatak mo tayo. Ay agsubliak ka silinta. Ay, masapol nga ibaga na amin nga ramitan na. Unay matigagat ti asawak nga agsaw-saw na ya. Ay, por Diyos! Ditoy ti sumarunaw. Ditoy ti pagluganan niyaw. Ta next day to'y nakapila. Tata Esmeralda, kaya pa'y mga anak. Sublatan ka pala ng dispatcher, tata. Tapno, makapangan ka. Ay, madamdaman taon, barok. Hinkakit agtugaw itilugan maun. Di kan sapay nangal daw, tata. Ay, madamdaman. Nabsugak pa'y. Nanganak iti tinapay itay. Hinatang ko ni tabalasew. Ada palaman na peanut butter.
Kun iminumak iti Diyos asag uutsaw. Nagimas nga ro di minirindak. Kastaya, tata. Nagimas di tinapay da. Adda pasas na. Kun adda pay... Diyak amo na iyayain. Kasla taep, Mike. Adda taep na di tinapay. Ay? Saan ataep na jay, tata? Adda awag iti da jay tinapay. Nalipatang matay. Mayat tikas jay tinapay, tata. Taep nga road. Adda taep di tinapay da. Mala, panawang ka dito yan. Taituloy ko, ti agayab ka na iti pasaheraos. Madamdama akton, abangan. Nay, adakan lakay. Naladaw ka nagawi di taa. Wen, tado ti pasaheros. Nakaduwa nga ron iti tipitabakait. Ay na, ikatakman pa ito sapatos ko. Ay itisok pa ito bagkaw. Ay na, ay agtugawak man pa. Ay, agchinilasak. Ikatak to jacket ka. Ay napudot. Ay na, ay ikatak to medyas ka. Ay na, mabalin ka di, Esmeralda. Noan niya taramidam, aramidam latan. Sana masapol nga ibalikas mo amin nga raramidam. Ay na, bakit kinlakaitan? Di ka pala na iram kanyak might nga asawam. Amom mo ta kastoy ti kinatao. Kastoy mo ti pan nakaiparswak ah. Kamabalin mga ikaw mo latan tangiwat mo. Sana masapol nga ibagam amin nga ramidam. Jak might nga ron maika might. Aglukat mudlat nga agsauno ka. So abay-bayan naklakaday. Oray ta jak might pigpig saan ti sao. Masurunak, nalustred sa amot tadila mo. Oray anyat ibagbagamon ah. Basta di naklapdan. Takastoy ti kayat ti bagay. Ti agsasaaw, pasita. Ay na, nagatal ti kilik-kilik ah. Kudkudok man. Oray to dapan kaw. Nagatal. Kudkudok man pa. Ay, makikiamay. Nay, dala mo ka. Si Patakman. Ay, hadya ka matan. Mapanan titurog ngam sumanao ka. Adda nga rod lamok, bakit? Ay, yan niya mo na gito alam mo kan. Rab-rabi at manayab. Imbis ang maturog na mutang. Kat mamay na no matlatamang patay iti lamok nga oray di kag saungay. Maturog ka kanilatan, bakit? Ay, nagmayat daginat. Nalipat ang gayam tagtutbras ah. Ay, nakmampay ang tutbras. Ay, natachinilas ka. Mapanak ije kusina. Ay, unay mo't apan nakalipat ka. Nalipatak mo't tinagbras. Ay, Nagbrasa ay. awanan. Jakman maala tituturog akon. Imbis sa mapantiturog ko itayan. Awam manan. Hilda ka na kan. Umayak mampay lagi tambay dito'y balayaw. Ha? Agkauna, antipasita? Ay, umay kumanina na tilapayag kaw tamarngrung akidya balay. Ni, apay, at dangalaw nga iti balay yo, ante? Ka, jasigod ang ngalaw nga wa. Nangkel mo nga Esmeralda. Ha? Sumanao nga rudlat ta. Kimaro pa'y kat itanti kinalabid na. Ni, kastayan ti. Nay, adan sa mabisita yaw kaanakan. Ay, wananti, ni Uncle Andong. Ulitag nila kay. Imay pimasyar. Kunak no asino itayan din nakatugaw itindayaw. Nakaisip mo ta kumit kita dito. Ay, wananti. Uncle, umay kayo dito tanda ni Antik. Agaman mo kayo. Mabain siguro nga umasidag ante. Naulimak namin na itanga ulitag nila kay. Isumulaan nagtangad laang. San uneng agsasaon ni Uncle Andong ante. Naulimak alakay dayta. Kasla nga ron awan kadwam atao dito balay nukwa. Ta naulimak. Nagpadaan da kan nila kay ko naulimak. Saklati sumanao dito balay nukwa. Ay, mayat kit di ate kasta ka balay, Hilda. Ha? Taapay mo ngay ante.
No siya kakamas kay kayat ko tayo nasao. Tapno saan ka maburing. Maday tinasao akabalay. Makarengreng. Kan makauma dengdengkan. Makapasuron pa'y kidino na duma. Tag-shower pa'y jing iwan ng kalmo no diretso ti sauna. Anya? Iso ano siya kamay sa. Kay kayat kon tayo na uli makakabalay. Ngam tayo nasaw. Tanasakit tilapayag ko. Marengrengak. Masikuranak kanakan. Hello, kabsat. Mabalinti makiamam mo? Una, kabsa. Ay, siya gayam ni Pasinta. Kaanak di asawa ti kaanak kam. Kastaya. Wen, umayak man makikaaruba ta marengreng aki je balay may. Hay, makauma adeng ganti busis di asawak. Sao-asaw. Ay, agpadadangaron ay ti asawa. Ha? Lukas ta. Tarabi mo di asawam. Wow, sao. Nagsakit ti lapayag ka. Iswa, nagbakasyonak pailaang ditoy. Ay na. Isuda ko magayam tinagasawa niya iti asawa. Tagbagay da. Ay, una. Hay, kayat ko nga mintay na uli mag-asawa. Diyak kayat tinatagare. Ay, makaina na tilapayag ko no makikaro baag ditoy. Ne, imbag pa'y da itoy. Isam-isam laang. Alaag to'y bagkaw. Taitid kaon tinatgadak iti nagmalang bagay. Adda dito'y bagko kahit. Alaag kaon bitaw. Daito'y bagay. Ay, hala, idisumlat ka ditan talag no madamdama. Sige, idisok dito'y lamisaan. Nay, adda ko ton dito'y lamisaan. Pis itik man. Alaag ti punas. Tapunasak to'y lamisaan. Tapno maikat ti pinatay ko ako taon. Ay, Nay, adagayang mukat ka. Ikatigman. isaw ka man na sound. Ah. Pagtal na ang mamatangiwa mo. Kat adda nga ron mukat ka. Ay, si kamot di mo pa ibaga. Binalbalon ko gayam na ito'y amukat ko, yay ilay. Baka idi agsapa pa ila na ito'y amukat. Agpuguak. Nagigamak iti mukat. Ay, pumanawak man la dito'y kusinan. Makarengreng mo dahil ito yung asawa. Agsabuna. Sige, Ay, agpapas ka nga agsaw-saw dita. Tarumwara ka. Inak man makikaruban. Umayak man, kabsat. Nay, agtang-atang aglaang. Ay, umay kumanan yina na tilapayag ko dito, kabsat. Ay, kabsat, saan ka kadipay nga gawin ijay lugar yaw? Saan pa'y? No kasta, agbakasyon ka pa dito. Wow. Ne, nagmayata na kadwa ti kasto a klase ti tao. Wan kun saan lati bagbagana. Talagang agsunga ni ta iti asawa ka. Imbag man ta saan nga agsakit ti bagbagi ma. Nakaindayon latan dito, ikabsat. Saan? Husto nga rod. Nataer magayam da iti alakay numingmingan ana imbag. Natangos ti agong na. Kusipit ti mata na. Kun natayag alakay. Kabsat. Mayat sa ti agpagna tawan inid. Intan sa agpagna sige, agistrol ta, kabsat. Hilda ba ka? Nagkuyog mo da ulit ikaw kan ikit mo. Ha? Manain? Nagkuyog daman idi kalmanan. Ha? Napananda di kalman? Diyan mo nagkuyog daman simang puti di kalman. Nagkuyog da mamut manay. Ni,
Apay nga eh. Kasaritam to niya yung ikit mo ah. Kasaritak to, Mike. Ni ulit agaw. Sige lakay. Uncle, anda niyan te? Nay, awan may tilda. Urayag nga raw. Awan matay. Ala, nukasta. Saan da pa ang nagawid kina uncle ni lakay? Ha? Nagkuyog daya. Wen uncle. Nay, napanandang ay. Jak nga rod mo. Kasaritak ko man ni anting mawang magayam dito eh. Ay na, saan ang matatao dito'y balay ni Antay? Kanayon arumwar. Yak amo no sa dino ti papapanan na. Ay, unay lakit ni auntie na ya. Wen nga rod ah. Ay na, malamanay balasang kaw. Ay, inak isara ka, dagiti binilag balasang kaw. Ay na, natinlag ti daduma. Ah, pidutek na kita sa lapay, Hilda. Na-develop mo tintirik na taandong. Wen nga raw. Angam no siya sa anak nga agbabawi. Takaskan ka ti kayat ko. Nakasagana ak amang isina iti asawa. Basta para kan ka. Oray siya? Agad anyat planong itangay andong. Jak amaw. Ha? Anya adi mo amaw? Agawid ka kadi pa iji balay ti kaanakam. Kompormay? Wano sumapultan iti pagnaedanta. Ay, sige nga ron. Ang dagayam kong agpapaabang dito'y ili. Ijay ti pagnaedantan. Ala, uncle. Di kay makmakla at iti ibagak ah. Hindi yun namnamaan ti panagawid ni antita. Ay, Why? Amo kaon ti maipapanit ti dayta, Hilda. Sa nagtiks itay kanyak. Imbaga na at yakon urayan ti panagsubli na. Ay, gaya min dyan ti cellphone ko. Ang mga no umawag man ay. I-charge ko. At ita. awan ang mumi iti aramidan da kanya Uncle Andong, Uncle. Di ka labinantayan mo ito jay antay. Kanayon gayam jay balayaw. Mapay abinaybayam mo. Jak mit pagaro pa nakas di ti aramidan da, Uncle. Apay ngay akas jay antay. Lukano abimakit. Isomot ti panagaramid na ni ti kasyay. Wen nga rod, Uncle. Binagbagaan mi idan ngam natangken ti ulo da. Bye-bye, abaw. Isangit kulatan na, Hilda. Anya nga ron ngay. No di na kun kayat diyan time. Awan maaramida. Hilda. Andong, nauli magkamanan anak ka panimid di taabay ti tawa. Anyat pampanunutan. Uy, andong, agsao ka mo't ah. Ada ka di problema. Agsao ka, di ka agwing-iwing laeng. Ay, ala, no talaga di ka agsao. Sige, panawan ka pa'y nga raw. Tapno makapanunod ka na imbag. No anyaman day ta pampanunutam. Andong, ada akaun. Nakachinda akaun. Ayam mau. Lay. Awam mo dito'y dagusmay. Napanandangayan. Ha? Ada papel anak ka parabaw iti lamisaan. Sura mo. Basaak man. Dear Pasita. Pakawanan na kuma. Nagawid ako niti putir ti asawa. Makunkonsensya kiti aramiden ta. Suapi manawak. Yakon nagpakada ta
amok nga agsangit ka. Ha? Agsublikan iti asawa. Ta saan na nasaya ti aramiden ta. Ta agsubliak mo din iti asawa. Ha? Bay, ti nagbalin nga asawam iti apagdarikmat ang makalawas. Ando. Apay ngay. Apay ngay apimanaw ni Andong. Nay, apay nga da ka. Anyat masapul mau. Pagkawanan na ko, Ma Esmeraldo. Nagbabawya akong ti inaramid ko. Sorry. Sapay ko mata mapakawanak. Kalpasan ti pananggulib mo kanyak. At dapay laro pang nga agsobli kanyak. Lakay. Pumanaw ka. Tadi kan pagananaw. Nasaysayat lang agsinatan. Ang mga nugulipan nak tumanayin. Diyak to pa'y marami diyak babae. Si kantulaki din. Balang kantis ka. Manang Biyana! Nakaimpake ka, Belong, anak ko. Win na nanang. Inak man nagtrabaho. Nagsingsing pa kay ti pagtrabaho, ma. Di kagtangtang say, tapno agbayag kay Jai. Dipindi ah. Sa anak mo tanatang say. No nanos ti amaw. No tangsitan na. Di tangsitak mo tina. Agpakumbaba kalat tangamin tababaw nun ka nga road. Agtungpal kalat tanitan yaman ngay bagada keng ka. Agtongpal nga. Kit ngay bagada dil patak ti obag kaw. Tongpalan nga ro di da. Alaman. Nadaya, matamo amang ibagay ti kastamot. Kit adamit ah. Dagitay bagtit nga mo ay. Sige. Mapana kaw. Tapno agsulduak manay. Nabayagin na nabakantiyak kay. Makasusulduak kaw. Madam Ninita, sapay lang ko mata magustuhan dakas babaw ninyaw. Lalaki ka, kinababaunan ti kayat mo at trabaho, Belong. Kat man ano kumangay, madam. May met kidi at lalaki babaw nin. Ta napigpigsa. No, aday pa bagkat yaw. Napigsa mang bagkat. Sa bagay matkit de. Sige mga road ta padasak mamot ti lalaki ababaunan. Uy na madam, napigsa ka. Duray da kayaw, kit kabalan kayo abagkatay. Nguray kas labalye na kayaw. Siguro, ado ti kang kaninyo niya, madam. Kwa pamagi kun ti kastoy, Belong. Pulimi ngamin tinalukmag. Iso mo lagayam. Sige nga ro, dagi na nakapay, taday paramid ko numadamdamakan ka. Belong, nakaluto ka din? Win madam, kalkalpas. Iso nga ito gaw ko man be. Tanabanuga ka naglutaw. Ha? Apayaya madam. Kwa pakilabam tuman nagiti kurtina, bedsheet, kan ululas. Anya kay mutin madam. Baon kay lakin mabaunan. Ha? Kalkalpas ko pala nagluto may. Agi baon kayo manay. Pag inanaindak mo ka. Nabanuga ka nagluto. Sige, numadamdaman numakay na naka. Unay mo dagituin. Umpay asiyo magkadataw. Sa nagapotababaw ng dakaka, baon kayo mabaunan. Ane, itamot lang ay baon ka, Belong. Anya ngay talay. Minuminuto ngay babaw da. Ay, jak kaya tikas ta ngay style mo, Belong. Tanagam ko mati pa nagsasaom. Nakmanlaglaban. Masurunak. Agin inanapay lang na tao. Baon kayo mga baonay. Ay, maumakmil diray. Nagalasan ti aramid da ita babaw na. Papanawa mo, lukas na ti ugali na, Ninita. Ay, saan mat nga ro dakas ka rin na timang papanaw iti babaunan lakay. Amangan numadaksan ta. Katkas niya mo nga ro ti ugali na. Nagtangsay. No ibaon mo, nagato reklamo na. Ay, paspasensyaan talatan. Amumatan ti style na. Maibos ti pasensya, bakay. Awan no isulat aw awaten tayo akanayon.
Datayo kay din ti makibagay ken kuana. Madia, iso ko matirumba nga makibagay ka datayo. Pagawidam kay din. Sige ta kasaritak to nga rod tapagawid aklangan. Pumanaw di pumanaw. Siya katikarkariting niyaw. Di ko na yun, pakumbaba ka na kayaw. Ay na, saan na siya tikarkariting niyaw? Pumanaw, ano papanawan na? Saan kayo pagtatakunan nga amaw? Pasensya kan belong angam saan mi nga minakayat ti ugalim. Natangsit ka unay. Apay ti ko na yun, kaya't ko ti ugali yaw. Ay na, agululi magaklang, madam. Ng manipo ti maya dito awan pa'y nasaya, ngayon papakita yung kanya. Baon kayo abaon bay. Alilayan niyo mo ti tao. Isosikay, pumanaw ako. Tama nga nung makatibaba nito. Ay, maulawak military. Ay, nagawid ako nanang. Imanaw ako na yung trabaho. Nay, apay manan nga yan nakaw. Ay na, nalabas na ramid da. Baon da labaon kanyak. Inal daw nga agsukada. Inal daw nga da bisita da. Inal daw nga ginawak kas kadagluto. Kas takit ti kuko kijayan. Oh, Natural tababaunan ka ka nga ro da nakaw. Di umamus ang kauli na itababaunan. Nya kay muting. Ako anya nga rod ka iso mo ta talaga ti trabaho. Nagbangsit adang ganda itananang. Assistant ko na ayaw No dagdamag no niya trabaho. Assistant ko na ayaw. Anya, assistant nga Mike. Kiti sumay. Assistant mo ta talaga ti dapat ang mayawag iti katulong. Assistant na iti amaw. Wino right hand no isaw. Nadisdisinte adang ganti assistant. Wino right hand. Ay na anak ko, wag sing-singpot ka nga minon Sige. Di mo ko maipakpakat ti kinatangsit mo iti sa dino man na pagtrabahwam. Sana nasaya ti kasta. Kitaam katawan pagbayag ka matrabaho, takasta ti ugalim. Kit basol na iti amo ka nanang. Isumang amin ti umuno na. Ikalkalin tagak lang ti bagay. Una yan. Nay, agim impake ka manan belong. Uy nanang. Tadamanan pagtrabahwak. Sa dino manangay, katulong manan. Kitwin na. Ija ka bang ibang barangay. Asidag lang dito idajay. Yung mistiin ti kaya da. Nay, kita ang manan No kayat mo tagpaot iti trabaho, ikatom ti kinatangsi mo. Agpakumbaba ka kadagiti amaw. Ay nam. Napakumbaba ang mga talaga nanang. Kanasing ko tamay. No pakitaan na kiti sana na saya. Ay, masapol a lumaban akmat Dipinsa akti bagik nanang. Ma'am, ibaga akong tipod nung ugalay Tapno maamon yaw. Are-aray tao kalem. Naungitak no, naungit ti amok kanyak, madam. Natangsita no, natangsit mo ti amaw. Kanyak kayat ti baon na baon nga amaw. Jak kayat ti mamanmandaran. Ti kayat ko, siyak tagdisnudong agtrabaho. Jak kayat ti may babawon, ma'am. Respetwon da kababaw na nyaw. No, respetwon kayo, may. Kanyak kayat ang may laslasin ti kanag. Ti kayat ko, no niya ti sida ti amok, sidag, may. No niya ti aramaton ti amok, aramatak, may. Areya. No litsyon ti sidam, litsyon magkanyak. Di na mo pagsidayon iti tinapa, no sida kay ti bulalaw. Kitno adda baro abadaw, wino sapatos maw, masapol abaro magkanyak. Nay. Nawatam, ma'am. Kwa. Pasensya kan, ma'am, prangkak lang aming agsasaaw. May mayatin ti kastaw, yung ti agin sising pagkita. Sana ya, ma'am. What about kete? Kino DF kaw, di dak ibabaon. Tamaturog ka kitag malmalam. Awan pakibiyangan yaw, tarisdik ka nga raw. Hindi pati doon amin na trabaho kanya. Agin naw kayo mo titi panganan yaw. No dawayayaw. Tanay, alo ti trabaho. Sige, tinak pa ag-shower, ma'am. Agat lingit man amin na nasingit ay. Ayan natin sumaron na paglugaran ngay. Pinalabasay ka, Deng. Dumundin kayo iti unay. Sana kasinyaw, nga marigata na nga umunag dito mo daw. Sana sakit ti sikat kaw. At dabulo ti sikat kaw. Nasakit og kumbaw. Ay di kayo managtanabutaw. Alaki day, nagpatindan kayo. Dak man ay nanang. Naimbag man ta nakaawid ka anak ko.
Wain ta, umay ko i-relax ti panunot ka. Tanay, may stressa. Makapa-stress na kiti matumtumpo nga mo. Awam pa'y agpaot mo ta pagtrabahwam. Ikatambang ngamin ta kinatangsit mo. Sana nasayati kas tagalan ti may sabaro. Wan mo ure asinaw. Ay namay, mayakidi at tinatangsi. Tapno saan da ka basta tagibas si latan. Kin gusto man ti kas tangay bagbagayo nanang. Kas kailan nadadayo la plaka. Paulit-ulit. Makauma. Ay matayak Mildred. Nasaya at takad pelog. Apay takalaan. Ay di ka kundi si takanyak ma'am. Takarbangak ti agbakasyon ito uri manungal daw no kayat kaw. Ha? Imbis adamagan nyo kumamon no nga anakon. Tanapanuga ka nagbiyahe. Kasta kiti paspasapat yun. Ha? O nga niya. Adama merienda, ma'am. Akwa, ikaw magkita, Chilet. Why, tanay. Mabisina ka talaga. Napanuga ka nagbiyahe. Ah, Ay, nyamit tayo. Awanak lang iti sumagmamanungal daw. Nagwaramit tayo to'y balay lasang patak. ha? Anya namayan nyo dito'y salas ngay. Ay, una yan, sakit tulo mo na kito ang balay. Saklatan din namnamayan na kagdalos dito'y balay. Dapat na mahal daw pa nagdalos yun Sana siya kamay. Pelo. Unay mo na kito yan. Urag punas lang kumamit ti paladpad mo taramidan dyan. Ay, unay. Maumak panawang kayo. Maumak Mildred. Ala, ustot. Tikat sumara o pelong. Ikag melientan, kalpasana aglobwat ka. Ha? Apay malay? Pangibawnan niyo man kanya ako ngay. Kasangsangpit ko pa ilang bawnan dak manay. Dahi tatibag bagak ka na kayo kay. Tabawang kaya bawang. Aglobat ka, tapumalaw ka, pelong. Anya? Nay. Apay ngay. Basta pumalaw ka, tatsakon maano sano galim. Pumalaw ka, sakbay makapong totak. Katamangan malaw alat ka. Tiwal. Dahi talaga ayam. Ado ti mga alakan niya. Ado ti master ka katrabaho nita. Alala, kawaa maglobat. Pumalaw ka, katika nagsopsoplet ito palay. Kawan na. Dahi talaga ayam. Pagkan ano kumamot ang subli dito yun ngay. No saan da ko napagan ano babaw ninyaw? Nakarkaro pa saan kayo pagan ano nga amaw? Why? Pinapanaw na kaya amok na nang. Ayos lang. Nakasapula ka dagos iti sa baling amok. Ay nakwaya. Impakat mo man nga tantikin na tangsit mo, iso pinapanaw da ka. Sana dagis tagtang sinanang. No da kay ti lugar. Wala nga murawang ka matitilugar no kwa ka natangsit ka malata. Nya kayo umutay. Imbis ngay sa kiidak. Da kayo langan ti amok kakakampik iti biyak. Kontrahan dak pa mo. Nya klase kayo nga inamay. Ampun dak samay. Insan manatilay bagbagamit belong. Apay, di mo kaya ti makurektar. Di mo kaya ta mailintag ti kilong aramid mau. Di kay kaagyaman ta palaban to anak yaw. Adda mangilaban ka na kayo. Naimbag nga oras yaw, madam. Kastamat kan ka, belong. Da kami lang kan ni apong ko ti pagserbyam diti balay, ha? Ngam pasare awanak, takanayo nakarumwar. Ay kun mayata, madam. Basit ti laban, kun nilutwak. Wana, inala ka ababawnan, tapno at damang kadkadwa ka ni apong ko diti balay. Bantayam anaimbag ni apong ko, tane, agkabawan. Di mo ipalubo sa rumwar, kan paspasensyam ko mati ugali na. Win, ma'am. Sige, di kayo madanakan. Bantayak ni apong yaw. Hoy! Manggagamog! Mabisinak! Igawan man! Nita, nagloko ka na ba kayo? Manggagamot kung kunang kakanyakaw. Manggagamod! Mabisinak! Manggagamod! Agaw kay ti ka na ma. Manggagamod ka! Manggagamod! Si Kati manggagaraw. Maminsan pa yung awagan na kitikasta, makaramang kang kanya. Tutupang kang auray bakag ka. Ako pang kang ibaw, no? Sinalbag ka na eh. Manggagamod! Nagbangsit! Pangit! Nita, talaga pagpungpungtunan na ka.
Pagpungpung to din na! Ay! Ay! Aray ko. Manggagamod. Nagbangsit. Nita, Ah, natangking tulong ma. Ako pang kamanlangin, tayo sa ako ka. Patanak! Ay! May kataya bakit? Belong! Ha? Nararamidang kinapong ko. Awanan kay tibain. Kwa madam. Baka mapay. Kinabil na mga may. Isutin mo na ng kabil kanya. Isutin mo to pa ako na. Binagkakaw tayo sa ako ko na. Ulbod! Saan nga gabkabil ni apong ko? Nga uray ka stati ka sa saad na. Ha? Gapoy din naramid mo kan kwa na. Idarum ka, Belong! Anya? Nanang, tulungan na. Indarom dakyamaw. Eka, sangwam ti bunga ti aramid mo Daytan ti bunga ti kinatangsit kan kinaturay mo, Belong. Nanang, Apita mo ti bunga ti aramid mo. Idi pa'y labagbagan ka ngam di ka dumdungag. Isama ka mo kan itibiyag mo. basol mga minjapong na. Pinagpungtonak. Napilitan nakla ng kabil kingwana nanang. Nagkunang amin natutupam ayak at amom lang arog ngagkabawan. Nanang, Nala, sangwam ti nagbasulam. Nalabe, napasamak day tapno dan pagnakmam. Kat sapay lakuma, tagbalbaliw kan, Belong. nanang. Manang Biyana! Tumagas tamampay di tayo store. Tado ti tao di ta anak ka. Ha? Nya nga iti aramiden ta dita? Tatang? Pasikatan ta dagiti tattao di ta. Ipasikat ta ti kadat award mo iti pagadalan niya anak ka. Mabitlaay. Ay paigid ko to'y lugar ta. Intaman pasikatan dagiti adda di tayo store. Ay na, saanan tatang? May samot na award ko? Ay kituray Tinapatag adda award mo. Ala. Umay ka, tamapanta di tayo store. Darasang manakaw. Kindaday, kunam kanya ka. No adda dumdumngag. Why? Di nakawawagan ni titatang. Daday, kunam. Adda kayo magayam dito. Store, nananilya. Wan man remedyo barok. Taagpangin basit. Nagpudot ngamin iti balay. Apay, nagapan yung agam Ije pagadalan to'y anak ko man, nana. Kalkal pas ti program na. Ahiwang gaya man niya. Bakasyon da manay. Win nana. Kit amuyaw. Adda award to'y anak kaw. Adda ribon na ngayon naspilik itibado na. Ha? Kastaya? Why, nana. Ay na. May sa to'y anak ko kadagiti kalaingan ije pagadalan da. Imalaan na ngay, no san mutla siya. Anyat award na nga'y remedyaw. Most punctual, nana. Ha? Iso lang ti most punctual kadakwada nga kakaeskwilaan, nana. Aya. Remedyaw. Amo mayano anya ti kaya tasawan ti most punctual. Kwa? Ay katuwan na. Most punctual. May sa kadagiti kalaingan. Kasjay. Imma mga min na nasariwawag ti panagpampanuno na. Ha? Sika nga, nana. Adamot award ya po kam. Ay, awan remedyaw. Ay, kasanaw kit sobag sa mga min japon. Bulakbol. Kundi lang mapanagtaktakaw iti pinya tararamidin na. Ha? Sige. Agawid ka may, tanay. Ingkam pa'y agbirok iti partin may. Tag-blow out to anak kaw. Most punctual ko naman. Buyay. Apay, anyagayam ti meaning ti most punctual anak kaw. Gusto mo la jim baka, akalaingan. Saan akalaingan, tatang? Ha? Anya nga ron ngay? Jay ngay awan langan na jay eskwilaan. Jay always present. Anya? Nay, kunak man no, kalaingan. Saan, tatang? Ay, just kay. Sana balay? Ignorante mo lang nagiging ng iba ka. Di na siguro maawatan ti most punctual. Hello lakay, kumusta kay ditan ngay? Kastoy apa kay? Agpartiyak na, blow out ka anak ta. Anya, most punctual lang ang taward na, ag-blowout ka? Kita niya kumangay.
Di mo lalaangan day tamos pangtual Taman man ti makaward iti kasta. Ay, Basta blow out anak ta. makamuka. Ayabam tong aro dami na karuba Nagiti lababak na nga amok ati ayabak. Anya, kadagiti karuba ngay. Sanay, na nagrarawa na. Amumutin na kiti karuba nito. Basta karni, nagrarawa na. Agawi da pa iti siluping. Nanganda lang aro din, nagtikaw da pa ilanay. Anya, ay na, ayabam latta ida, tapnawan ti may bagbagada. Sanay, basta nagiti lababak na nga amok tayo bak. Kasigurado nga dawi da regalo ti anak ta. Kinda kiti nakusim timbitara. Ya kaya ban nagiti naraway. Anya, Sige, si kaswag pa'y dagiti agparpartay. Sige, mangan kayo lang, taro tinalutaw. Mabalin nyo pa'y timangyawin no kaya yaw. Sana kami na naimaw, kaya't kumangay para man ti blowout ti anak ko Noray mos pangtual lang ti award na. Di uray man best in math, when no best in science, ti award dagiti dadto man no wag magpag-blowout Useless, dagiti ang award. Pakakitaan nyo nga itimos pang tualabong katibluwaw na. Dito ilang balay mitikasta, kakabsat. Isa mga kayo lang, di kayo agbabain. Oo, nayayin. Nagarutihan da. Siya, pay. ngay, di kay mo dapat nakipangan di ta karuba. Di mo't nagawis, nana. Ha? Lukas ta, san lagaya masyakti di na inawes. Amin tayong samot akaruba na, di na inawais. Sa bagay, talaga kasta ti ugali day ta remedyo. Kaya't nalatag palastog, iso akong di awes. Ngam napili mo't lataw awisan na. Win nga rod, nana. Ngam mala, baybayan tayo na, nukas ti kayat na nga ramiday. Una, kaslawan ka aruba na iti kasta nga raramidin na. Nakarumot ti kinapalangguad na. Naimot pa'y mag. Ala, baybayan tayo na, nukas ti pagragsakan ng aramiday. Nana. Nana! Apay, sino tururahan nyo dito waiting siya? Awan, remedyo. Aginina na aklaan. Papa na maya? Nagawin ako na. Nagkapuha kijay ilay. Ay, nagnag na kayaw. Nag-tricycle la kitay. Ay, narigat at talaga tawan lugan na niya, nana. Ha? Ay, huwag nga raw. Naimbag ka na kayo at dalugan yaw. Kan, dalaing ka pa'y ngagmanihaw. Sigod mga nalay nga ngagmaniho, nana. Mala, agandad kay ti pa nagmanehaw. Remedyo, baraw. Agawin ang mantain. Papanamaya, hingka makitsinda. Saan, nana? Naklag halo-halo ijay ili, Tanay, nagdagaan. Nay, himbag man. Mapankalag halo-halo ngam nakakutsi ka pa'y. Ay, katuwan na. Tamnod daw sarte kutsi, may. Nya serbi na ngayon, diyak usaray. Awan na. Aglati, nana. Apay, manutaw mong paray. Agkatawunan tamod, sana ya. Ha? Ay, kastaya. Unggayam. Kita ka dito lang ata, ano Kita ma? Ha? Kita agkatawunan ta. Obinti lang ngam sila. Ha? Kaslay na una ka mo iti 20 atawin niya mo siya. Grabe ka mo. Saan mo ita paray? Nay, apay di ka mamatay. Kita ang ngaminti lang ata, aray. No kaya mo wag silpi ta. Na iposta. Ta makita no niya ibagada na kita agkumain. No sino tububing ka na ta? Ha? Ay, kasanaw. Maparigat ang mga miniti trabaho. Imbaglakin ka, paray. Tasaan ka ngagtrabaho. Agur, uray ka la, iti kwarta ngay pawpawi di asawam nga day jabraw. Oho! Talaga kidding ubobing tilangak ng musika, pare! Ha? Ay, wala na, paray. No, isaw. Mapagbidbid to tanda nga rot a single, paray! Ba nagapakaragsa ka klaunay, Ado pala dagiti agkras kanya, pare! Anya? Sige. Mapana kong tanay. Mainitan niya yung parking ko alugang ko iigid ti kalsada. Sige, ditakan paray. Pangaramatam iti motorsiklo kat adal nga rod kutsita yon. Isungurok tayo nagtangag motor. Anya? Ay narimedyo. Nagubing ang pailaan. Do sila tawon na pag motoramon. Kadi mayat.
Tapno, agbilib na iti makakita. Anya? Manmanot yung ubing nga makamotor. Iso nga isurok ni Buyay. Ay saan? Diyak agipaw iti ti kwarta no motor matlat pangigatangam. Anya? Sige nga raw, saan ay? Kiskisan ti paramit kong arulan. Ha? Mangipawid kayo ti kwarta. Tagparamit na kiti kiskisan. Tanay, kumampay kiskisan dito yung lugar tayo. Sige, kitaam nga rod no niya ti pagsayaatan tayo ta isot aramidam. Kitaam ti pangipipan nami ti kwarta tane. Nagrigat tagtrabaho di ti abroad. Naimbag nga oras mo, Remedyo, Barok. Nay, apay nana, anyat masapol mau. Ay, pasensya, di kan pastra kayo, tanay. Rumuara nga may. Ay, wan okay lang. Umayak la kumagkid daw iti pabor. Umayak kumaumutang iti kwartam. Ay, awan na! Awan may pautang kau nana. Nga uray 2,000 na. Awan nga raw, awan kwarta. Ah, Awan may pautang kau. Taigatang ko iti motorsiklo ti anak ko din pawit ni bagakaw. Kun gumatang pa iti van. Tanay bagla pagluganan minumay dagiti kakabagyan may. ha? Talaga asaanin na malapdan ti panagbak ng minana. Umas asinso na talaga ti biyag may. Baknang kami nana. Naginhawa talaga ti panagbiag may. Ay, na yan. Ay. Ha? Sige nana, rumuara ka. Pasensya ka na talaga. Awan ti may pautang ka. Tao sa ti kwarta. Ay, kunak no ada. Sige nga raw, agyaman na, Barok. Ay na, apeng agyaman ka umitig ka. Ure, sige ito isira kong ti balay may nana. Magustuhan mo ilang ta motor aginatang ka, wanak ka. Wow! Nagpintasan nga'y tatang? Daddy ko na mala, umay ka tayo suro kang agmotor. Nalakala masuro na itaw, automatic. Wan tatang! Daddy ko na buhay. Uni mo na. Ay, daddy gayam. Mala, agsuro ka na yung magway. Tapno agbilib na kiti makakita king ka. Awang pailat ubing nga muna tag motor ditaw. Si kapailat ikaunan no kasanaw. Ngamnay, di mo ibagbaga ka ni nanang mo aging matang iti motor Di na mo aging matang Nalaing magayam nga agmotor jay anak yaw, Remedyo. Ay kawan na nana. Na minsan lang ngayon, suro ngamnay. Nakasuro adagaws. Wala ngam nagubingan mo't launay, Barok. Ang mga numadisgrasya nga'y. Madisgrasya. Nalaing day jay. Kung ang ngarong nga i-contest ko iti motor race. Motor racing. Anya? Mintun taw. Jak pa'y masango ita. Ay wayng. Umay kayon to man ni balay. Isa ako yung nagitay san. May amaws o sarabad ba dumay. Nana. Ha? Di kay madanagan tangdanan kayaw. Apay, ibal lang yawn. Saan Apay kay bul. Unay kay itulong ko kadagitay ka sa pulan. Aya, ang sige nga raw. Umayak daw. Barang ikanak mo tanay. Awan pa'y may gatang iti barabadon. Anya? Sige. Ngam picture to pa'y typos ko iti pisbaw. Tapno makita mo dagiti tattawa nga aglaplapusan ang kamay. Ha? Ngam di kanto man makaununan ang agisop-sopot iti yawid mo ba daw, nana? Uraya, masakto mang tay, nawatam. Ha? Sige, Remedyo, Barok. Nasaya tadakan buyay. Apay naggapam. Naggapam ko na. Inal daw lakastakan. Bulak-bul ka mo itay. Sapay no kasarita ka, di ka sumumba. Naggapam. Kung nagturo kami dirabi ay. Yag mo tatulbog ti motorsiklaw tay duling kaw. Jak ipaigam day taking ka. Apay pinagandar mo man ta motorin ngay. Diyak kaya timangtam. Iswa pumanawak manan Hoy! Bumaba ka dito! Kamatandak, ano makamatanda? Hoy! Kamatan ka! Apay ti ko nam di ka makamatan! Sagana ka nung makamatan ka! May na, nagpaspas mo na nagpataray dyan na pari Remedyo. Huwag nga raw. Ay nakabutbutang. Kasla makilinlin nung bangag man maneho iti motor. Niki de Remedyo mo ta. Baybayan na dyan, nagmot motor. Kit manulat tawin na. Ay, huwag nga raw makapada nagpekide. Ay na! Ay sos, Nadya mo ni Remedyo.
Nagparta ka na nagpataray. Nay, apay dagi dyan nga agaman. Agkingkinamat dan samot din nana. Wang nga raw, ay na, nagpaspas ti pa nagpataray da. Ay sos, agkarkarira dan samot din nga agama, nana. Ay na, agyaman na kitiday nga imbagayo, nana. Ay, pasensyakan. Kunakno amom nga agmot-motor dyan anak yaw. Saan, nana? Inlimad gayam ti asawak ti gimatang iti motor. Ay na, makapadanag ngamin. Dainal daw nga agmotor dyan anak yaw, kat nagpaspaspay. Isuda nga agama, kaskasiro da nga agpadpada. Sige man nga ruta kasaritak ti asawak, nana. O sige, agyaman akmanan. Bye! Hello, Remigio. Ayan mo? Kamkamata nga ron anak ta. Diyak nakamata na Insartan kong tilugan. Unay mo tuntikas na nga ramid mo. Di mo timbaga ka di mo igat katangan iti motor ti anak ta. Ay, agbabawi ang araw. Tanong ta, itarayan na. Kitang motor a pumanaw. Iso ajak makamata na. Unay ka mga minan. Di ka lagpampanunot. Nagkulang amin nga igatangan iti motor. Unay ka magtay. Ako ng't kapailangan mo. Kadalang arugitan. Anya mabalintay. Nalpasan. Dito, si kapit daganas ng agungat. Apurido ang amay. Tanay, intarayan na kong tiyanak ta. Diyak amon ti pang sapulak king kuana. Umanuwag ka pala. Unay. Sinalbag ka kede. Sa pulam ni Buyet. Darasam! Bye! Paray, naimbag ta nakita ka. Jay anak mo, nakita ka jay tersina ijay daya. Nabartag paray. Anya, ay nagloko jay nga ubingay. Kadwa na dagiti pada ng agmot motor. Iso ti kaubingan nga gininom ijay paray. Anya, ay naglokaw. Ay na paray, di mo baybayan jay anak mo. Taubing pay dayay. Ay, sa pay nung tak, itarayan na. Yung kasukunan ng paray, yawid mo. Lisa ba kay? Nag-awid ka magayamay. Apaya di mo yung bagbagangay, ta sinabat ka kuma. Ay na, kailiw kang bakay. Arakupang ka man. Ha? Nay, apay nga inwadag mo timak. Ayan ni Buyet. Diyakan mo tainal daw mo arumor. Wan tayong katangam ngamin iti motor na. Isa nagbali na bulakbol kan mamartak. Ha? Amom ngagbarbarta ni Buyay? Kawan na, tadagi dandanon kanya kiti mapaspasamak ditoy. Anya? Awan pa'y serbim nga ama. Imbis sa bantayam dyan ta, saan tabaybayam mo? Itarayan na mga min. Nagkunang amin nga igatangam iti motor na. Lisa ba kay? Ala, ingkasapulan ti anak ta. Katinton bigat, asikaswa mo ti papeles mo, tas sikamot ti umadayo. Ha? Umadayaw? Papanangay? Sikamot ti aga-broad. Tapadasam mo ti rigat ti trabaho ija broad. Anya? Ay, saan na ba kay? Di nakpagabroden na. Diyak kayat ijay. Diyak kayat ti maya dayo iti anak ta. Basta aga-broad ka. Sikat nagtrabaho, tas siyak ti mangbantay iti anak ta. Anya? Saan ko hayang kagtrabaho iti abroad ba kay? Sige, no di mo kayat, saan lang? Ngam pumanaw ka nga rudan. Aga-broad ka ni balay dananang kantatang mo. Tanauma ako namang bibiyag kan ka. Ha? Sadot ka lang arod nga trabahon, baybay ang pay anak ta. Ay, di nakadipapanawon na. Sumapulaklangan iti trabaho dito. Basta di nakpagabrodahin. Pangasim ko ma. Manang Biyana! Anya ka no ti kwenta dito arubayan na ya, email daw. Basta takder ta kano dito. Taurayan ta ti regalo dagiti anak ta kadata. Nanta ka sa okmamuta anak ta dita cellphone. At to'y ti cellphone. Hello anak ko. Hello nanang. Happy anniversary manan kada kayo kan ni tatang. Urahin nyo ti regalo mi kada kayo Asidag ka nun. Anya regalo day taya? Basta urahin nyo. Surprise nga rod. Anya? Ha? Bakit? Ada sumungad alugan. Ha? Ay, nagpintasan alugan. Kan ada pa ribon na iti sangwanan. Hello nanang. Nukasta. Adan? Ada simungad alugan, anak ko. Wen nanang. Lugan nyo kan ni tatang dayta.
Aniya! Ay nalakay! Lugan ta ka no dayta! Anya! Nagtitinulungan mi nga kakapsa, tinggatang mi tiday talugan, nanang. Sagot mi kada kayo kanitadang. Ay na! Ay nagyamang kami, anak kaw! Ay na, anak ko. Hagyaman kami. Ay na! Ay na! Puston Itay ka pa'y ngagsangsangit ang mga aprositilugan ta bakay. Ay na! Aging ka nga minitakat. Kasladak pa'y lapat dyan nga danugan talakay. Ang nadanta na ito'y alugan. Tanagbanugan na giti talo nga anak taday to'y. Wana! Nagtitinulungan da ka no ginatang para kadata. Ay na! Naibaglangan tadanak te jabrudan niya. Ay na! Adolakit di si umapal ka na tatadan logan talakay. Ay na! Logan may aya! Nay, kiti ka unay kababaeng. Ang mga nuwad na makakitakin ka. Kasta unay panangarakop mo itilugan. Jak nga ron may ladawang matikinaragsak ko mo, Tibildo. Ay na! Danlogan ta! Ay na! Ay na! Nagmayatan taglogan. Ay! Itala ang mapadasak na dalogan na. Naglamuyot titaray na. Ay na! Agbusina ka mamulakay. Ha? Hanya ko matibusina ak ngay bakay. Basta agbusina ka. Ay! Ayan na! Ayan tayo busina na dito. Itatalmagakman. Dahito'y man. Sige, sige, tatalmagak. Ay na, apay ngay businam ngay. Katawa mo't mabusinaan. Kagbusina ta tapno makita dagiti malabasan tatilogan ta. Anya? Ay, di ka man nagpalpalas to. Bakit? Tamaday di kasta. Kasano nga ron mapansin da nga danlogan ta nga no di kagbusina. Ay na, datati kaunahan nga adalugan na dito'y lugar tayo. Ay, isardeng mo man, isardeng mo. Apay ngay sardeng ka. Basta isardeng mo, preno. Aday ta. Marigarda! Lumabas kami, pay! Ilabas mi man tuloga, may! Ay, dayjay, nakita natan. Payapayak. Ay na, napamulagat tiluka. Nala, mapantan lakay. Ay, nagalas ketikas ta nga aramid mo. Kunaklanuan niya't ibagam. Pasikatam lagayam di kumarem. Ay, kababain ka. Bakit? Pasikat kalaunay. Nay, ni manang simang di malabsan ta. Ilugan ta. Ay, saan? Padasam nga ilogan, tagapa ta. Tapay, Mike. Nagdagsan ti sinusuon na pinalingkina. Nay, kita ma. Basta labsamaon. Dagita katilog-logam maun. Kano inapanak ididay ta si Mang? Kat nagkapya kay samot tan. Kampay idila ang akapya day jay. Ang gumay gayab-gabay lang tigurak itiday ta babae. Iso adi mon iluglugan. Ang damat gayam lugan nyo, Nana Leti. Awan katas ng abroad day ta alogan may. Ginatang day ta anak may iska. Ay na, nakapapal kayo umot, Nana Leti. Ay kat kasta talaga. Gagangay na ata dolyar ka nga rod ti kwarta na giti anak may. Kat, naimbag man mo gayam ni Tata Imeldo tagmaneho, Nana. Kat, sigod mo ta family driver ti trabaho na iday. Ay, kasta yan, Nana. Wag, ijay sa baling amin ang lugar tinakay distinwan na idi ka. Isuma lagayam Mayat nga rod at adan lugan nyo, Nana Leti. Adan to pakilugluganan. Ay. Para kada kamilaan day talugan, balasang kaw. Private day talugan. Sana pang public. Ha? Kano nga adamang arkilano kayat ming arkilaan? Kasjay? Depende No kaya yu ti presyo.
Nagapamanan ayamo, timildo. Ruar kalarwar. Napan ko yung pagasolina to'y lugan. Impa full tank count. Sa di naking kuyog. Nakaturog ka mga ruditay. Kitrining na kumaa. Ay na, saanin. Nabitak laang may. Nay. Apay ngay. Kapit-pitak mo to'y pagsagpatan ti luganan. Ha? Ay, wang. Ay, ni Parisauro siguraw. Ta nakabutas ngamin itay. Kat dinagas ko iti dalan. Na! Inlogan mau! Katwan takaasi mo ta magmag na iti adayaw. Ay unay kamatin! Inlogan mo nakabutas! Ha? Nan kita man iti unag! Ay na! Anya kamatin! Kapit-pita ka niti unag! Anya matikas tuyan! Di mo lapilpilyan matiluglogan mo! Ay na, dalusak to Saan man nga minatila iluglugan mo, Emil daw? Patinto makapitpita katatao iluglugan mo! Pilya mo na kita disentya tatao Ha? Espesyal tilugan ta, sana pasagad! Ay, agtal na ka man. Di ka kadiagim imaw ta maditikas ta. Kagpay sumay, ignorante dagita tattao. Ay, dagita ang agluglugan, ignorante. Numangilugang ka, ibagam, taig katanda tay butas da sa dagpigad nga umunag, tanay, marugitan ti kutsita. Ha? Mala, yung kay Jayain, tadalo sa akong tuylugan. Di kan sumanao dita. Marilitay, pangaasi man. Arkilain mi man tilugan yaw. Taitulod tayo ti anak ko, iya ospital. Ay, Nay, apay, nagkunaya nga ipaarkilami tilugan kat saan mi mat nga ipapaarkila ray taparay. uray italang maray. Aganak ngamin di anak ko. Apay, ayan di asawa ti anak mo aya. Awan asawa na maray. Intarayan da nga rod. Day ta ngamin ti maalat ti ampang. Ah, Adan sa ngamin na mampang di anak mo kat. Timon sa ngamin pinadakkalan na sayaat. Kitaan na kami man, napintasan ti biyag dagiti anak medya abroad. Ta siyempre nanakam da. Pinanunot da, ti masakbayan da. Kat ita, may ramraman kami mata na naganak da. alan amaray. Agbayad ak uray manaw. Ay, awan ni Emil daw. Awan nag-drive. Napananaya amaray. Diyan mo Apay, paray. Ay na parimil daw. Di anak ko. Aga na kain. Kat awan mo't amo kapangiluganan kanukuan Anya. Ay, sos. Sige, hintayon paray. Mabitla ang tagsukatak. Kagap-gapok nga may ni Jay Talon. Hello, Nanang. Kumusta tilugan niyo? Ay na! Diyan amayaw. Tilay luglogan na. Ha? Tila iluglugan nga? Basta da malabasan na iti kalsada, ilugan na. Nga uray nakapitpitak da. Ay, kat, baybayan nyo lang ka day, Nanang. Mayat kidi ta makatulong kayo pa Ay! Agruam mo dagita na makiluglugan. Nasing pa nga minuna di amayaw. No da mga arkila, na dagos. Baybayan nyo, Nanang. Tay supay mo ti, bayad day, terkila. Mayat kidi At least, kumikita talugan nyo. Nga oray kaskasanaw. Wana, nga magruam mo dagita karuba. Imasan dapat ng taglugan-lugan iti kutsimay. Masuronak. Sapay nagaang duda. No patinto man nagaanglit kay luglugan di amayaw. Anya? Feeling da kalugan dan. Masuronak. Imasan da tagluglugan. Baybayan nyo, Nanang. Di bagbagat ti kasta kadakwada. Tamangan numapainan da. Ay! Ibaga ka! No jak malapdan tiriknak! Prangka kita amin Anya? Tay listaam ngay. Baka nalipatam, bakay. Saan? Anda dito'y bulsak. Inlistam mo't laamay. Nagitigatangan ta ije palingkay. Wen! Ay na. Nagmayata talagang tibiyag taan niya lakay. Agasam day ta. Magmagnatala mapan makitsinda idi. Ang amita, di kutsitan. Nanalitay! Tatay Mildaw! Ang paili kayaw! Wan, ninyaw. Ay, eksakto nga raw! Makilugan akman! Tayo nakagpa-check up! Ah, Mala,
lumugan kan ninyaw. Pagtugawa ngay tata. Dito'y sangaw no dito'y likaw. Kadi talikod Siyak lang tagtugtugaw dita sangaw. Sige nga raw. Dito'y alikaw, nana. Dita kumapay kay di compartment ati pagluganam. Mala ninyaw, lumugan kan, tamapantayaw. Masapa ta maturaw, litay. Masapa ngagbiyahe intun bigat. Nay, papanamanan. At ang mga arkila kanyak, isupay ta arkilana. Papanan nyo manan aya. Kanasinaw ti mga arkilakan ka. Ni Roday di tadaya. Sukunin mi kano ti katugangan na iya lugar da. Kunak mo na pilyam ti iluglugam mau. Naijay mga agmamama. Intun tinupraan na itinalabas ti lugan ta. Ay na, damot panunot jay tao Apay basta agtupralatan aya. Kat adamot nakakwinta sa plastic bottle iti tengged na pagtuptupraan na. Ay, makapasuron ti kastoy. No arkilaan da kawan ko ng mga minatagos. Ay, maparigat ang tilugan. Mapudpud ti pilid nan. Di ka kitagyaman ta kumitkita lat ta tilugan ta. Isupay apakitsinda ta. Maudin day tang arkilama. Diyak kaya ta sa balit ti agluglogan ni tilugan ta. Sapay nagtitirad mo ti uba da. Marunot ti kutsun ti tugaw. Apay aya akas ta ka bakit? Kasla di ka kasapulan iti tulong iti pada mataaw. Tumulong ta Takasanaw no datanto mo kasapulan iti tulong. Dadagita anak tamang tulong ka data. Saan ta kasapulan ti tulong dagita tattao? Nabakbak ng tamot lang aamang ngam dagita. Isungawan to ti may tulong da ka data. Bakit? Nay, Marilitay, apay nga muli ka dita bubungyaw. Daldalusak to'y bubong may, ta. Adu tinagango a bulong dito yan. Ayan ni pare Emildo aya, maray. Ha? Inarkilada manan Nagitagrarama na makiluglogan. Ay na, kabot-botang ter aramidang maray. Nagngato dita. Agpatulong ka nga mina. Adumat ti maayaban na babaros ditaw. Ay na, jakla pagan ano ti tulong ti sabali a tao kanya. Kabalak nga ramidan day daw, nga oray awan mang tulong kanya. Sapay sinsinan ba't nga agdan ta nakapatakder dita. Sana ba niya ta talaga anak mo? Nenenenay, agarbisan maray. Bumaba ka ditan. Ay sos, agtudaon. Bumabakan maray. Ay just kay, agtudo bang agpaisaw. Huwag, bumaba akaw. Tain nakmutain. Tawan payong kaw. Nay, ipigsanan. Ha? Ay, natinag kamutan maray. Ay na, ay tulong kakaruwa. Tulong! Aray ko, jak may karauti, mahaka. Aray. Ala! Natukol sa amot ng tima ni Nana Leti, tata! Ay, wag. Ay, sos. Sa bali mo titinurong tayo mamaw. Nagpalikod mo tayo. Antipatong ko. Tisigat ko nagsakit. Ay, naimbag ata sana na ito pataulo yun. Kasanon nga tata. Kasano nga may taray tayo di ospital ni Nana Leti. Awang mo tayo lugan da. Mabit lang, ta inakalaan tayo wang kan pasagad ka. Kan mangala kayo umutay ni tikaputay, wano payaw, ta payungan yaw ni litay. Uwan tata. Ipasagad tayo nga ipan ni Jailay. Danay, delikada o tikasasanan. Kahit, kumusta kan? Ay, nasakit ti imak. Ti patong ko. Amin na pa sa tibagbagik. Gagangay na Tanatin nagkakit nga raod. Natukol ti imam. Ngam nasimintaw. Ikagdanak. Agimbag kamutlaan. Bakit? Di kagsangit. Agimbag kamutlaan kunakmay. Malagip ko lang amin tinaramid na giti karo batalakay. Pinagtutulungan dakpiman nga intaray diti ospital. Ay,
Wen nga raw. Dakkel ti utang taan na imbag anakem kadakwada. Impamuspusan da piman ti amen. Tapno maitaray da ka dito ospital. Impasagad da kagayam nga inyag ditaw. Wan nga rod. Mababainak pa'y kit din. Kunak no saan ko akasapulan titulong da. Ngam nagbidutak. Ay, kamangkit di sukunan ida. Ilogan mo ida iti kutsita. Takayat ko ida makasarita lakay. Ha? Alan, ilogan mo ida. Oray subli-subliam ida. Sukunam dagiti ng tulong kanyak. Takayat ko tagyaman. Kan agkid daw iti pamakawan kadakwada. Kan ikam to ida iti pagmeryendada. Intun makarwar ka dito ospital. Tayo ito balaya, hindi papananda. Ay, sige nga Rod. Agpartitan to iti baboy. Tapakanan talag iti kakarubata lakay. Manang Biyana! Papananyaw, nanang. Ingka magmulay ti prutas si Jing Uma. Umay kaya tuyong. Ha? Wen ko ba ang... anay ko. Ay, nasakit mo tulog, nanang. Nanay, apay manay. Anay, simuro nga ron ti migraine ka. Ay, nagsakit tulog, anay. Anya, agtumar kay ti agas, no di mo kabalan ti sakit na. Sanay. Ay, narigat ti tumar iti agas. Ay, iturog ko lang daw ya. May kataon. Nay katala, yinanam nga raw, anak kaw. Anyat masida, nanang. Jay nabati a dinangdang itaal daw, Dinengdeng manain. Makauma. Ay, agurood ti tiyan kaw ngagsida itinatnatan. Akut, mangluto kay ti si dama. Adama maluto di tarep, tuyong. Ay, da kayon ate, mangluto nanang. Anay, nasakit tulog. Ay, simro ti migraine ko. Iso nga, agidaak. Nasakit tulog. Nala, ilutuan ka nga ro di ti si dam, anak ko. Anya day talutluto ay Marta, bagay. Kalkalpas tala na ka, naglutluto ka balay. Nagpaluto ni tuyong, ta nasakit ti ulo na. Sana makaluto iti sidaan na. Di namot kaya ti dinangdanga sidaan. Patpatsya mo day ta tuyong. Artistan na kala day ta. Ulawon na kalay. Sigo da nasakit na day ta migraine, lakay. Wala, takasta ka na yaon ti pagpampambar na. Bastag pambar, migraine. Ahoo! Amom nga rod, no, agpampambar, wano saan. Ay na, Marta, pampanuy-nuyam ti kinasadot ti anak mo, iti kastangan aramidem. Di ka baybayan di ta, tayo so tagluto iti sidal na. Ubing aya, tamasapol pa'y langay lutlutuam. Nasakit nga rod mat ulo na. Amok tirik na tinasakit yung ulo na. Nadamot migraine ko, lakay. Anya? Ay na, nagbunga mo't gaya man dagitay mulam asaba bagay. Natangkanan dapayain. Wan tebag tuno may alawas tay nakilakoy jay ili. Wan may mayat mo't la ijay ihilay apaglakwam. Tanangin ngina ti paggatang da. Tano dito'y baratan da ka Wan nga rod Andapay nga mintay dua apo na patangkanag. Tapno agigidan damay lako. Nay, papanam tuyong. Nakatip ka matitibunang. Inakman ijay uma, nanang. Nay, itamang pa akong di mapangkay jay uma. Wen man, tapno mawat-wat mo't tibagay. Tapno agling utak. Ay kawan Tapno maksayan day ta lukmag mo. Nay, naglukmag kan. Takasanaw, day talamat maturog tararamidam dito balay. Nasakit mo't nga rod ti ulok, nanang. Turog mo't lang amin ti agas ti migraine kaw. Ha? Sige, tanay.
Aldawan, napudutan ijay uma. Arman lakay, awampay madya anak ta. Awan pa'y mat nga rod. Napanan na aya. Napan ijay uma. Mapan ka agpalingot kunana matidag sapa. Nay, itaman pa'y akong di umaday dyan nga anak ta. Kaya't nakanong arod tagpalingot. Ngum di pa'y mula nagawid. Malumun, katagsapa pa'y idinapan. Nay, amang ano naturog ijayan. Anya, kastanga-tangag paysaw. Kay, anya pa'y ngay. Amumat aturog jay alak mo. Inturog na siguron ijay puunti sabsaba. Nay, aday ta magayaman. Apay, nagbayag ka na napan ni J. Uma. Tuyong, nanganam nga ideal daw. Inkay kat iluto da ito yan. Aw. Nay, Anya tinsangput maotuyong. May 1 kilo abangaws. Kan may 1 kilong asukar. At dapay kape kan gatas dita. Isimpayon da kita, nanang. Ay, maturog ak. Nasakit man yung tulok. nangalaan na nga tangay iti kwarta na nga inggatang nakadagita lakay. Jak ammo Ngam, itaman pa'y akong tigatang iti masida day taatuyaw. Anyat naknakan na nga ta. Ay na, adda siguro mo na diskitaran na kwarta ala, talutwak ti insang put na abangos. Arman, lakay. Awam mo't tandagitay bunga ti sabaki jay uma. Nagtabamat aminan. Wan tatinaba amin ni tuyawng. Sana napan ilako kini Maila akaruba. Aniya, apay ngaya tinabana. Ay na, kasla di mo am-am mo di anak mo. Kas jay mat ti paglayngan na. No agmula, sadot. Ngam no aglako iti bunga ti maimula. Alistaw. Damagam kini tuyawng ti bayad di inlako na asaba. Apay adamagan niyaw. No ayan tinaglakwak iti saba. Kat naigatang mat iti masida. Inggatang kon iti masapsapon iti kusina di naglakwak. Na, dayjay lang. May 1 kilo nga asukar, kape, kan gatas di ginatang mau, kan may 1 kilo labangaws. Kahit manumot la ti bayad jay sa bangay. Nanginan ti magatang ita. Iso ado yun sa pulan ti daddo maabayad ti saba. Impalingkik nga ruden, nanang. Aniya! Nakitak man ang di anak mo iti balay ti kumpari na. Makipuspos taman iyayan. Anya! Ay, ijay palutan nga rin tinapanan di bayad ti sabaa, ngayon lako na. Kay, anya pa'y ngay. Huwan Ay, unay matanday di atuyong. Kagurgurak ti kasjay nga style na. Awan lang arod kukuin nandito balay. Mapan pala magisugal. Ay, masuro na ka talaga. Ay, mga sawa ko mga minan, bareng gumagatan. Mga sawa nga. Kaasim tulaeng ti asawaan na. Tamatay ito iti konsumisyon. Gapo iti kinasadot ta anak ta. No di nantupay mapaganti mismo abagina. Mga alapay la iti sa balay. Apakanan na. Nalumot nagitay bunga ti pinyata lakay. Wen, bakit? Murasig tao. Inak to'y lagaw. Nangina ti pinya ita. Nagdadakkel nga rod. Nang puro sakit ti maysa. Nagsamit si ka. Kahit ayan ti pinya nga inukisam. Ramanagman. Ay kwa. Ay, awanan Inibos ni tuyong. Anya, inibos na hamin? Huwag nga rod. Mabainak mo tamang ibaga nga ibatsan na ka. Tabak ka masair man tirik nanan. Nagdakkel a pinya, inibos na? Nalabay bay amon. Inak tumanon mang puros itinaloom. Lakay. Ne, adumat gayam ti mula mga pinya tuyong. Wan nalawa nga men ti minulaak ijay uma. Ay, nalawa nga rote dagayo ano kasta? Wan di uray umaak amin a bantay ijay barangay may. Awan problema, tadagami mag. Ay, asindiro kamat garod tuyong.
Medyaw. Nan, bayadam ki din tinla ko kapin niya, taagawid ako. Gumata ka kiti na mas asidaan may. Ay, sige, mabit lang aro tato talak kami nga bayad Japan yam. Ay, nagimasento'y sa bauti karnet baka. Nangalaan ba kahit? Ginatang mau? Ginatang ni Tuyong. Pinalingki na. Ang dapay ginatang na nga asukar, asin kan mantika. Nay, nangalaan namanan ito yung gatang na nga eh. Jaka mo jak mo't dinamagan. Agdardaras mo nga minarimwar. Kasla adda samsambutan na. Tama pa anak man ni Uma. Bakit? Nay, lepas sampay ti mga na. Ay, ituloy ko to, numadamdama. At damapan ko kitain. Takila at anag nervyosa. Anya? Aha. Nagloko day giant at tuyong. Kunak tupay kahit. Husto tinagparik na kanyak. Ay isulaki day tinang poros kadagitipin niya dito'y uma. Ilako naman ay. Ay na. Day takit ti kagurgura kiti day diyang anak may. Nagsadot niyag mula. Ngamno ang poros kan aglakaw, alis tao. Ay soron kaon. Ay, na di kay kat agyaman ta pinuros kon nga inlakaw. Kat no ado tinadadaan ta at atakyan ti utot. Ay, agtala ka. Awan pa'y uray may isa ang init-ngit ti utot. Tawan pa'y mapmapan ng utot ijay. At nga raw, nakita, indamda, inabog ko pa'y. Kay, ayan tinaglakwam itipin niya, tuyong. Kat impalingkik mo ito na, may 1 kilo a karnet baka, asukar, asin, gan mantika. Anya pa'y lat sa pulin nyo ngay. Manumot lating gatang mo ititay tangay. Nagadaw di pinuros mo apin niya. Nagdadakil pa'y. Impalingkik nga ro din. Unay kayo batain. La, yag mo ko na! Nita, apay abugkawan da ngay. Saan nagaputa anak dak akit, bugbugkawan dak natan. Ha? Di kay katagyaman, ta nagpalingkiak. Kan baka pa'y di ginatang kaw. Nangina ti karnet baka itan. Kan binarat da pa'y di pinya. Anya? Ay. Ala, baybay amon dyan anak ta. Di mon pilitin namang tititibayad tipin niya. Ta sigurado nga agunget man ng dayjay. Sapay naguyong no makaunget. Ay. Awan pa'y serbe ti ado amula. No sa bali mo ti agaw awat iti kwarta. Lakay. Sapay nakaturturay. Kasla iso ti nagmulay ti kas di ajar na. Ay, idarum kung saan. Ipabarangay kaw di anak ta. Anya, ay isaanan. Kababain. Day takot agamaditan nga agbinbin na ranggay. Kababain lakay. Kay, man ano kuma? Barang agbuteng kan agbain kadata anaganlak na. Saan nga rudan? Day tangaben ti madigan kakat, Marta. Panuy-nuy am ti madi nga arami dyanak ta. Iso akas jay. Ay na, sana kasta. Jak lang amin kayat nga agapa kayo. Awan respeto na kanatadadakil na. Isakit mo pa lang. Bastos nga anak. Sadot nga agmula. Ngam no agpuros kay naglakaw, alistaw. Naglaingan niya'y. Sanod damag tinaglakwan na. Isupay ta dagaanas na niya agungugit. Sungkaw. Kapanan yaw, nanang. Inak man nagmulay ti pitsay. Umay ka tuyong. Ay na. Ay. Kaya't ko kumabot to umay tumulong ijay umaa. Ay na. Kanayon mo't asumro ti migraine kaw. Ay, nasakit ti ulo, nanang. Manan, kanayon la kang agsakit ta ulo mo nakong. Nga road, nanang. Anay ko, nagsakit. Sapa ito'y mordong ti ulok, tinasakit. Anay, nasakit no masakit, nanay. Anya mordong ti ulom ngay. Dayto'y manay. Dayto'y, mordong to'y ulok.
magtuktok ka ho. Ay katagtumar ka ngamin Saan? Turog lang ti agas na ito, nanang. Sige, mapan kayo. Tapno di kayo kat mataktak. Aduan niyaw ti mulayaw, nanang. Tapno adun to ti maabay. Wala, nangruna ka ni. Mangrugi man ti pa nagtutudon. Maya tagmula-mula no kastoy ang matutudo ti panawan. Mala, mapan kayo nga rodan, nanang. Nayunan niyaw ti mulayaw Saan laapit siya ti taduma? Muna, adwa bukal to imulak. Barang agbyagda amin Wen, agbyagda. Basta sibugan niyaw akanayaw. Ken abunwan niyaw. Tapno daras da dumakag. Lakay, dandani maapit ang dagi imulak kapit chay. Wen, bagay, kat sigurada o asabalin to man ti mga apitain. Di anak mo manan ti mangilako kadagi jay. Uray ang pinustata. Ay kuwan awam mo't dakas na. Basta mangibingay iti paglakwan nantaw. Mangibingay nga. Mapanamit la isugsugal ti mapaglakwan na. Saan to siguro unta imbagak mga dyan na tagsugal. Ay man keday, ta tulungan na ka mapanagdalo si Jay Uma. Ibagam ta sumarulo kanyak. Naruutan ang dagi Jay Mula. Anay ikaw. Anay. Nasakit man ang tulog, nanang. Di dakpay la ibabao. Pangasiyaw. Ay sos, saan samot to nasinsinan na sakit ti ulo dayta? Grabing samot to dayta sakit ti ulom. Gagangay ti migraine nanang. Agimbag mo't lang, apaman na may turog ko, anay. Wala ang kanayon mo't nakong, makapadanag ka mo't. Saan? Agimbagak mo't lang na may turog ko dahil ito, nanang. Hala, mapan kayo latan ni Juma. Maturog man kiday. Manong, no kayat mo nga dapitam, agmula ka mo't. Pagrigrikatan danan ng kantatang dagiti ilaklakom. Isudat agrigrikat ngam si kamot tagnamnam ay. Apay, nagpulong dagan ka? Itad kumat kadakwada ti paglaklakwa ka. Anya pelat sa pulong daya. Basta maditer aramidam manong. Tidakas na. Isugal mo ti paglakwam. Nasaya taya mo ti kasta. Bakit kan lakayan dagiti dadakkel ang pagkonkonsumisyon ng paylaida? Ay! Saan ka man nakaslakalaingan niyag sasao, Elsa? Saan aga po ta maestra ka? Kat kunamlan asino ka namang sirsir mong kanyak? Pumano ka? Nawan na sayati, bagam? Marta, masadota ko niyag mula. Sa baling tumulat ni Mairan Ranaud. Iso abay amon dagita. Agad, anyat ka ng tayungay no di kag mula. Basta man gakaon. Naupay akaon. Anya? Isardeng mamatayin tagmulmula. Agbambanog ka lang. Kasla imulmula iti pagsugal di anak mo. Agad, anyat ka ng ngayon. Tulungan na ta di maestra nga anak ta. Imbagak kinkwana ti maipapaniter aramidon ti kamsat na. Kat nakunana at tulungan na ta. Aniya? Kita man no pangalaan ni Tuyong iti ilako na. Napanan ni Tuyong bakit? Diyan mo damulay tayo dito'y. Saan ang makain na daygay? Tawan apitin na amula. Awan mailako na. Anya dayjay? Kasla dagtitin nagiti paraangan lakay. Uwan nga raw. Anya daygay? Nyugmay. Asino ti imuli iti nyugngay? Ni Tuyong may. Di yung pakibiyangan da kita binuras ko niyaw. Ilagog da kita. Burasag amin da kita. Ay na, anak ka! Bumaba ka dita! Nagnataw! Abangan numatnag ka! Matinag nga. Expert nga umula ito yung anak niyaw. No kaya tiyo akit, ag-exhibition akpay daw. Ay na! Ay na! Tuyong! Ay! Nakay! Natinag dyan, anak ta! Ay na! Ay sus! Ay darasang bakit?